Human ang paspas nga pagsaka sa ihap sa nagpositibo sa COVID-19 sa Davao Region sa mga milabayng adlaw, walay natala ang DOH-11 nga bagong kaso sa COVID-19 sa riyon. Atong sayro ng COVID-19 update sa nagkaniyang riyon sa report ni Argil Relator live. Argil. Yes, Sara, ko sa Davao Region, walay natala nga bagong kaso sa COVID-19 sukad kagahapon. Sa Soc-Sargen Region, tulo ka mga bagong kaso ang natala sa ilahang rehiyon. Sa Soc-Sargen Region, ana-ana sa napulo ang nagpositibo sa COVID-19. Humanatala kagahapon ang dugang tulo ka kaso. Ang ikawalo mo si patient 3,268, usa ka 56 years old nga lalaki nga taga Banga, South Cotabato Province. Ana sa stable condition ang pasyente ug naka-strict home quarantine. Ang simptomas niya amo ang ubo, lagnat, kag difficulty of breathing. Nagsugod ang iya nga nagsugod ang iya nga simptomas adtong March 16 pagkatapos na admit siya sang pizza 27 sang Marso. Ana sab sa stable condition ug naka-strict home quarantine sab ang ikasyam nga kaso nga si patient 3,269. Usa siya ka 38 years old nga lalaki nga taga Sultan Kudarat Province. Ang ikanapulo mo si patient 3,272 nga usa ka 45 years old nga lalaki nga taga Midsayap, Cotabato Province. Asymptomatic na ug ana sa stable condition ang pasyente sa Cotabato Provincial Isolation Center. Siya ang pinakaunang positibong kaso sa probinsya. Ang maong mga pasyente, pulos dunay travel history sa Sabungan, sa Matina, Davao City. Sa Zamboanga City, natala kagabi ang ikaunom nga positibong kaso. Usa ka 22 years old nga babaeng frontliner. Ana kini karon sa Manila. Apan sanglit residente kini sa Zamboanga, gilista kini ubos sa positibong kaso sa syudad. Sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, tulo na ang nakarecover sa COVID-19. Samtang sa Davao Region, walay natala nga bagong positibong kaso sa COVID-19. Busa nagpabilin ang ihap sa 80. Usa ang nadugang nasa ihap nga nakarecover na sa moong sakit. Sa Caraga Region, nanawagan ang DOH Caraga sa tanang nakasakay sa gikumpirma kagahapon nga unang positibong kaso sa rehiyon nga usa ka 68 years old nga lalaki. Misakay kini sa Manila, Butuan, Cebu Pacific Air Flight 5J793 niadtong March 12, 2020. Mga kaigsuunan, as part of our contact tracing, we are calling the fellow passengers of that flight from time to time for any advisory on the status of these passengers. Palihog, using our helpline numbers, please answer our queries, or you can contact these numbers for giving us update of your health situation. Sara, karong hapon gikumpirma sa provincial government sabno sa Davao de Oro ang ikaduha nga kaso sa ilang probinsya nga taga Mawab, Davao de Oro. Samtang sa kinatibuk ang Pilipinas, nisaka na ngadto sa 3,764 ang positibong kaso sa COVID-19. Human natala karong adlaw ang 104 new cases. Sara. Okay, so Argil, dinha sa imong gipuy-an karon, kumusta ang sitwasyon? Nasa ECQ na ang Davao City. Unsa imong kamatikdan dinha sa inyong lugar ug kumusta pod ang aksyon sa barangay no kalabot sa mga mando sa lokal nga paggamhanan sa Davao? Yes, Sara, no, kaganina, no, sa itong pagpaniid gikan sa itong tugaran kay taga Barangay Bagugaliera man ta, o doon lang atong balay sa kalye. Ato yung makita, no, kung unsa kamingaw na, kung i-compared sa mga milabayng adlaw, nga maihap na lang kaganina, nga atong nakita, nga atong makasilinganan, nga nagawas-gawas, aron lang mo palit og pagkaon, o nakasuot yun sila og mas. O kaganina sab, no, sa katong mga dunay pangutano, na nagsugod na sa paghatag og kining rasyon, relief packs, ang barangay, nga gibalay-balay gayud, no, ang pagpanghatag, o nakita nato nga, nahatagan na atong makasilinganan
makasilinganan sab dinhi ug wala gayoy makagawas no kung dili essential or dili importante o mupalit lang og tambal og pagkaon kay lagi ka ganina bandalas daw sa hapon no visible gayud kini pagpatrolya sa mga pulis gani dinay grupo sa kapulisan nga kining nagmotor nga nisulod gyud sa ato ang kalye aron i-monitor ang kining kalihukan no sa ato ang mga kasilinganan dinhi aron masiguro nga wala gay violation sama na lang sa mga panagtapok sama na lang sa kining doon na bay nag-inom diri sa ato mga kasilinganan aron masiguro no nga ginasunod gyud gitong mga guidelines sa enhanced community quarantine o expected unya no taod-taod banda alas 6 no sang patuman na ang 6 to 6 na curfew hours wala na gid makita nga maglakaw-lakaw dinhi sa ato ang mga kasilinganan. Sarah. Okay, hinaot nga pamarisan sab no sa ubang barangay ang sama simgingon din ha sa inyong barangay kung unsa ka epektibo pod ang ilahang pagpatuman sa mga guidelines ubos sa ECQ. Daghang salamat, RJ Relator.